Sure, Miko, mo sabi mo to. Biyaan to nimo. Katana ko okay ra lagi na kay ganahan kay ko yung motor sinaw kayo. Sure, kay mo tong biyaan to Oh, yung biyaan to na ko iyang. Masuko to mag-away na hinuon mo. Kuyog ko sila na iyang motor. Di ba to na motora ko to? Sige na, tana ba kayo Sure. balik ka to, nangihira ba to, maabtan na to na. Wato na kay. Oh, tana kay sinaw ka mong Sure, motor juga ko dara ko. Oh, lagi. Nakatabutan ang dito. Ay noon kay runa na ko'y angkas sa ditong motor. Dugaya sa ato ko ang uyab eh. Udto na lang, wapaghihapon na abot. Kapoy na ko anin yung pinaabot. Sige lang tagarig parog, lingkod. Pila ka oras ang pinaabot. Perting dugaya, awal lang yun ron siyang maabot ni ron. Asa na ka ni Padong? Nagdoong na eh. Manito pa, napertiman dugaya anin na abot. May bukod, perting sa baka, perting pamatiag na ako. Ibat siguro kayo yung na ako. Manito dugaya na abot. Bebe. Hi, babe! Bahay karon diha ron. Nganong perti man imong dugaya? Sis mo ang habis na platan ko, babe siya. Huwag na lang ay ko. Sige mago kagadaan na imong moto nga perti batia. Sa kagang mo. Ay, nasalag sa waya. Sa Liwat ka na nimo nakaraan na. Atang naong karaan, motor karaan. Sabi na sa kabib. Ay, so naglait ako. Pati kapoy ako. Perti nimong dugaya gikapoy ko lingkod, barog lingkod. Ganihan na yung pinaabot nimo, babes. Hinahina lang, babes. Kay, naplatan lagi ko. Magkikinaplatan lang. Ako na hinaplat. Abi man ako ikay ang naplat kay imong ilok perti mang pagplata. Motor nimo ug ikaw maumaw lang yung naong. Paita sa mo, babes. Grabe sa mo, babes. Oy, ano siya? Taglaita ni. Kung ang pagkataw. Ay, areta. Kapoy man ko paabot. Dari, babes. Lingkod dari kay. Oh, lingkod. Lingkod, relax sa wag gamay. Oh. Nya. Nganam sana kung babes. Ay, hinahina lang. Ikaw wala ka lagi kay. Magnet na gitaron. Iya ko sige lambing-lambing diha. Kanay mong motor ba? Karaan na ka naluwat nimo. Ilisi sa nagbago. Kay para nindot sa tan-aw nga magdit-dita na sakay-sakay ta atong sniper na sa tawagan na sniper. Irlocks. Inmax. Ay, Max. Inmax, ede. Ilisi nagbago. Kay masita ka platan mura nag imong ilong plat. Ay, kana akong motor, basta mag-Septembre, sipakin siya. Di lagi ko gusto ko katong sniper, katong irlocks. Inmax. Inmax kana. Nya sige ilisi. Sige, ako nang ilisan, pero manglaag sa ta. Di lagi ko. Nga naman, Di lagi ko ganahan anay mong motor lagi. Kay bati na kaayo. na, di ganun di magkaganan sa kong motor nga. Nindot ba kayo nagtingog? Karaan na kay na imong motor. Liwat kay si mong naong nga karaan. Gusto ko katong mga Aerox, mga sniper, Inmax. Ilisi na lagi na. Aron makaangkas-angkas na ko ba? Grabe sa mo. Ilapoy ka kanang mangita jud kag bagong motor. Oo, mao man akong Biya gusto. sa doy nga. Motor. Amo palit lagi ko motor basta makiglaat yan ako. Gusto ko kana na dayon. Ugma dayon, karon Ugma dayon. Oh, mao na akong gusto. Paita ni wala ba't isulot kung bakit ko dito. Paita kong motor. Ikaw mo sakay nanay mong motor. Bahala ka diha. Madugta ka. Pagdugta ko to sa imong motor ko, kuyog mo. Ngaw man rin balibulan, mayam tangi duwa o balibol niya wa may nanuwa ron. Aya ni sa moto ni kalaay mingaw kay balibulan. Nagtaho diri. Kanira gyud taong manag-uyab nga nailaw mangga yahaya ning naiuyab. Dit-ditar gyud og laayon. Magditar gyud taos uyab. Kita taon ning wa gyud taon tali uyab taon. Mas paita. Wa gyud tay kadit. Laay gyud kastanan. Giltag patabang og lima ani kay wa gyud tay uyab. Paita ning kinabuhi ay. Wa gyud nagduwa diri, mayam tay duwag balibol. Mingaw mo ron adlaw ron. Dulong ko rin. Dit-ditar be. Ako nang tana ko tignaboy magduwag balibol ron. Kaya tuot.
Ayaw bising sapot-sapot ako. Hindi mo na ang kita mo. Lagi nga, kana nang imong motor lagi. Ay, maladaan na ginatong motor kay kanagwan. Naasa kay mga sa kuha. Ha? Kay ko. Uy, Awa, bisino ko yung motor niya na ba? Mautan mo. ay sige ibog na. Dala kay mga sa kuha. Kaya ang gikaw din sa mga ko. Samto mo kuya biga. Magibiyaan ko migo, mangihi siya ta ihiuga. Taday kami go. Ngita kalay kog balibol lagi ni ari ko diri ba kaya bisig tubog ka nang may nagdo balibol nya mingaw man o may nagdo balibol. Kaya pahapon migo eh. Abasin siguro no. Sinawa jud na yung motor migo. Aw. Pagbuka ayo. Salamat. Ka anak migo. Salamat ni miga. Na irok. Oh, irok. Unsam sa lagi ning nindot kitag motor miga nya wa kay angkas man gid diha kay nakikadidit. Ako taon wa gito pati mingawa. Na ako'y kadidit migo eh. Ngayon sa motor pero tisang bati ah. Ano motor niya? Siyang naong. Kani mo na yung motor. Oo, na. Nindot mo ng motor ako at least nailigid mo dagan. Nindot jud tong katong sinaw kayo migo. Aw, bitaha sa gino na sinaw-sinaw no. Kay sinaw pa man ni kay bag-o pa man kayo ika. Duga ni pareha gyapon na wadaan gyapon. Ay, bahala na migo eh. Basta nindot jud kaayo na imong motor. Ako sa lagi na motor lagi guwate angkas oy. Ako migo, pwede ra ko nimo iangkas niya. Suroy angkas nga nam kayo iya ko ni suwate mo yung Problema akong uyab migo. Suko, imong uyab. Ha? Mo, okay ra kahit ako ang uyab migo. Mo angkas ka na ko nga. Nya mo kusot di mo uyab di mo tumbiya. Bahala na sa siya migo eh. Sure mi ko may mo usab mo tong biya ato ni. Ay, amigo, okay ra lagi na kay ganahan kay ko sa motor sinaw kayo. Sure kay mo tong biya ato Oh, mo uyab. biyaan to na ko kung uyab. Musuko to mag-away na hinuon mo. Kuyog to sila na iyang motor. Dito mo na motora ko. Sige na, tana ba? Kay Sure. balik ka to, nangihira ba to? Maabtan ka to na. Motor na kay. Oh, tana kay sino ka mo Sure, motor sure, kuy, tara ko. Oh, lagi. Na, pagkalitan na hindi. Ay noon kay runa na koy angkas sa ditong motor. Beb. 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 Asa ka, Beb? Beb. Beb. Asa pa itong uyab, boy? Gilisan, siguro ko kairok sa itong uyab na ko. Asa ko, Beb! Asa ka, Beb?